Alright, this is it! Pagawas na gyud ta sa MSU-IIT nga campus kay going na ta sa Zamboanga del Norte. Ug sa ako pang giingon sa akong previous nga video, ang atuang first nga destination is paingon ta sa Pinian, Zamboanga del Norte. I'm not sure if you are all familiar with that place, but sa amua first time na muna nga makaadto didto. Kay moadto mi sa place na one of the recommended places or one of the recommended tourist spots sa Region 9 ang atong adtuan. Aside sa Dakak, kay ang Dakak muna siya amo ang next na pod nga destination. But this time, adto na ta sa Manuel Resort. Yes, and ato nang i-find out later kung unsa kanindot ang Manuel o banimin ninyo ni ini nga biyahe. Kung inyo makitaan na ay nag-una nga color maroon nga sakyanan, mao na siya ang among gisundan nga nag-serve as our tour guide yun, no? Salamat na ay kaayo kay Dr. Joey Genevieve Martinez, ang Vice Chancellor sa International Affairs sa MSU-IIT ug uban iyahang igsuon yang manghod kay sila naa ang amuang kauban. Kay ingon sila nga since first time lagi namo dito sa place, ilan na lang yun ming ubanan since muuli man pud sila sa Dipolog City. So as you can see, we're still in Iligan City. Very progressive na kaayo ang Iligan, no? I don't know kung ang uban ninyo nakaadto na sa place, nakaanhi na sa Iligan City. Ako kapila na pud ko nag-agi-agi diri, but sometimes kana bang matunong siya nga dili ting busy ang dalan. Karon medyo busy ang dalan even though it's Saturday, pero busy, no? Kanang medyo kuan dili kaay paspas ang atong dagan. Pero bisan pa og dili busy, hinay gyud gihapon mi magpadagan. Anyway, mamahaw sa dayon mi although it's already past 10 o'clock in the morning. Pero, yeah, mamahaw pa mi along the way na I recommend si Joey nga place. It's called Timuga nga litsonan. Nada ko ni litsonan. Ayan, Timuga na gid ay ta, no? So, Timuga na ay litsonan. Okay, at bang mianing Del Mar nga resort na ay litsonan dinhi nga ato ang masayran kung lami bagyod ang ilang litsonan. Kay usa ni siya sa gi-recommend gyud ni Joey sa akoa. Nag-order pa mi og food, then later on move na dayon mi inside sa ilahang restaurant. So amo nang gikugo si baby. Ayan, going inside na. Mangaon na ta. Atong mahibaw-an din ha kung unsa ka nice ang place. 'Di ba? Kay kamulo pa pod gi-prepare. You know what? Bisan asa mi from left to right mi nga ga order sa ilaha og food, pero same ra ay ito sila og owner. Unya sila ra dayon ang mo kuan na mo hatod sa pagkaon diha sa ubos. Di ba? Nice kaayo. Ayan, as you can see, very refreshing kaayo ang place. Ang kilid ana is dagat na. Mo na nga nangutana ko ana sa tag-iya kung pwede ba na maliguan, pero wala daw ko nagaligo din ha. Maybe because medyo kuan gid siya, no, kanang lawom siya nga part sa dagat, and as you can see also medyo high tide karong panahona. Okay, timing kaayo kay wala gyud nag-ulan. Nice kaayo ang panahon, praise God, kay nakabiyahe gyud mi nga maayo ang dalan. So, yes, gi-prepare na ang atong food and we are all excited not to eat. Any moment, pwede na mi mo kaon. Ayun, tuan na. Nag-order man gud mi og tinula nga native chicken. Kay lami kayo ihigop og sabaw. Labi na kay sayo kaayo mi ng mata para niining nga biyahe. So, og amo na natilawan ang lechon. Yes, I could say lami ang ilang lechon. Di ba? Enjoy na kay baby kay humana magkaon, nakakita siya cat. Kay gusto niya dulaan ang cat. Unya ingon ko nga, no baby, my God, lisod na kaayo mapaakan pasimba ko lang. Enjoy na kay among baby. So, ubani mi ninyo ha sa among pag-proceed
sa Pinyan, Zamboanga del Norte. Nagdali-dali mi og kaon kay para dili kaayo mi maudtuhan along the way. Og nag-picture-picture ginagmay for documentation. Thank you so much for the treat, Joey, no? Si Sir Joey ang nagbayad anang amo ang brunch. So, ubanin mi ninyo ha?